Yati piti ay. Kini may chika. Mao na, abti kay mo basta na chika. Hay dam. Dam, mga bo ka. O lagi kuya, mga buko. Dam, tabangan ka na mo. Dilo mo dia, di mo masunggo sa inyo balay. Nak, mga po kay tubig karon na kay mga istri ko sa umayan. Oh. Ano? Siksiya ba ni mo gisuot? Papa, uy, mao magud akong ganahan. Reklamo pa yun. Pag ilis ako dito, kay luod ka na mo gisuot to. Di day ko mag-ilis magbot ka kalis ko suot. Ay, linti mo tubag. Ay, lagi pa joke ra gani mag-ilis sige ko. Ako na dito. Ang tubig ha, mga spray ba ako. Bantay lang kasi ko ha. Ako yari ay. Spray na bata. Ew, lagutan jud ani oy. Way chika dire pre. Bitaw pre no. Gapong na chika diri ah. Way chika dire George. Kamo ba? Relax na lagi mo, na lagi maabot ron. Yati piti ay. Kini may chika. Mao na, abti kay mo basta na chika. Hay dam. Pupahan ni mo dam. Oy, pwede ila-ila. Mao na, foto na pud mo. Ay, oh, pwede man kuya. Pre, pwede daw pre. Dam, mga bo ka. O lagi kuya, mga buko. Dam, tabangan ka na mo. Dilo mo dia, di mo masunggo sa inyo balay. Sige lang pag pre kay para makachika na mi ba. Gani no. Relax lang jud pre. Aw, kamo bahala. Alam niya, ay paka, magayo. Yate gyud ni si Mario akong uyab na pod gigat-igatan itugan ti kasempapa nagbinayot na pod ka. Kul si Mario nang laki na pod. Unsa? Bantog na kay wa ni balik, gisugo na kong pangabog tubig, bantay na tong bata ato. Hoy! Unsa na po na? Ay, wala ni pa. Galasgaw, giilog nila akong galon. Aw, abi na kong naginigat na po kambuhanga ka kay masumbagan yun tika.